Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karuning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Eileen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan nga Paul, 28 years old, single, taga Nagas City, Cebu. Unto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa gikuha sa akong papa nga motor ug sa iya mga giutangan nga maoy nakahatog dakong kasamok namo karon. Aron yung isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pang, dugay lagi kang nauli. O kay grabe man ka-traffic. Unya, sakay pagid kaayo. Inilugay ang mga pasahero kung kinsay makaulag sakay. Pa, mas maayo palagi kung magkuha ng tagmotor, oy. Para magkaulir ka dayon ba? Kiluoy kay nga mo biyahe pa kada adlaw. Unya layo pa gyud. Wala ba ko'y kalibutan kung unsay paagi ana na. Magpangutan na lang gud ta pa. Mangutan na ta kung unsay requirements ug pili down. Ug kung pwede, kuhaon ta dayon. So, magkinahanglan ka og co-maker pud ani, sir, ha? Aon sa man, sa imong pangan ba ang motor nga kuhaon, sir? Oo, ako nak, pwedeng ikaw mo himuong kumaker? Sige, pwede ra pa. Bisag unsa basta makakuha lang ka. Salamat, nak. Unya, kaysa may magbayad anak kadabuhan. Ay, kung ing na nga ikaw. Dili oy. Na may trabaho sa papa. Angay lang. Kay, naibak baya ka ng papa nimo. Siyap itaw mo inungdan nga nung namahawa na dito sa probinsya, di pa? Kay dagan siya og giutangan nga mga tindahan dito. Anda, taggam na sa papa adto eh. Maong dili na ito mausab. Naunsa man ni si papa ninyo nga tagdugay naman hinuong mauli? Mao ba ma? Oo. Nakakuha na hinuog motor, dugay na kay mauli. Ah, Wa baka ni magbinuang tawhana. aw basta panid ilang ma. Ug balita ida yung kuha kung naunsan sa papa. Sige, paglayas mo! Oh. Pagnaw! O kayo na pagkita na mo! Ma? Ma, ano man ka naunsa man ka ha? Tol, ang butan niyo amahan, nilayas ba sa babae? Unsa? Unya, ang motor. To ah! Gida! Sige lang, may sagdin lang ma. Wa na gito yung mahimuan ng papa. Ug dili na gyud unta siya magmahay siyang desisyon. Ayo! Kinsa mo ron? Ayo! Kinsa mo kay gipangita? Edgar Pilapil, sir. Ako ng papa, sir. Nga naman? Pila ka buwan na siyang way bayad sa motor yung gikuha, sir. Unsa? Pero wa naman si papa diri magpuyo, sir. Mao ba? Ikaw ba'y Paul Pilapil? Sir. Palihog, pangitay mo ama, sir. Kay isip mo yung kumikir, ikaw yun mo yung makabayad, ani? Unsa? Dali na kong gitawgan si Papa, pero dili gyud ako siya makontak. Nagdagan ng mga adlaw nga ako may gisigihag samok sa kompanya nga gikuhaan namo ni Papag motor. Grabe na kayo nigkahasol nga nahatag namo. Pero nagtuo ko nga maor na problema nga gibilin ni Papa. May lain pa gidi ay. Unya, Mo ba? Unya, wala gid mo makadungog og balita ni Papa, di ba? wa na gyud bay. Mao na problema kay ko. Na, patay bay. Kung dili gina ninyo makita sa Papa ninyo, na, ikaw gimapreso, ana. Unsa? Unsa? Nga nagutaong ikaw may mapriso nga dili man na nimo utang. Mao gani. Unya, asa may plano nimo ron? Muadto ko sa manager sa gikuhaan namo ni Papag motor. Musuway kog hangyo didto. Sorry sir, pero wagit ko'y mahimo ana sir. Igo raman sa ming nagtuman sa mong trabaho. Pero ma'am, Pangita na lang paagi nga mauli ang motor sir. Para dili na mo namo sa mukon. unsa? Murag, mamahawa na sa taan ni Tinhipol. Nga naman. Gawas ang nagikuhaan og motor.
Naay ni ani nga mga giutangan ni papa nimo sa trabahoan ug naningil sa iyang mga gipangutangan dito. Unsa? Ug nibahad nga ipahanting imong papa. Unsa? Wa na gyud ko makasabot kung unsaon nila ako sa pagatubang ani mga problemaha nga dili ako. Dako na kinig kahasol nga gihatag namo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Wa mo to kahibaw nga ingon ani di ayang paagi kung mahimo kang kumikir. Unya dili makabayad ang nagkuha sa motor. Husto ba nila ang gibuhat? Na ako mao'y gisamok nila tungod kay dili na nila ma-reach out ang akong papa? Ikaduhang pangutana. Matod ba sa akong amigo, kung dili jud kuno nako makit-an si papa, ako kuno mo mapriso. Pwede ba gud na sila makapapriso nako? Nga dili man ako'y mao'y nay atraso nila? Ikatulong pangutana. Tungod aning nahitabo karon, maapektuhan na ba ang akong record ani? O kung ako sad mo'y makuha og motor o ma-apply sa uban nga mga loans, naa na ba ko'y bad record dito? Ikaupat o katapos ang pangutana. Naay laing giutangan ang akong amahan sa trabahoan. Ug nang hulga ni nga ipahanting nila sa papa. Pwede ba nako sila ipablatter? O mo file ko restraining order? Gusto lang kong maglikay sa daotang posible nga mahitabo nga basin og maamong pahinuon mi. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Paul. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nga nagkinahanglan og mga tubag gikan sa kaalam sa balaod ug ang mga emotional ninyo mga pangutana, mga problema, ang inyong mga concerns, ang inyong gusto mahibaw no? Kabahin sa mga balaod, kabahin sa relasyon, sa ato ang mga bata, sa ato ang anak, no? Ang kanang mga paternity nga mga responsibilities, ang mga dokumento nato at ang mga kabutangan, sus kadaghan na no? Ay nagyud yung dugaya, ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, inyong mga suliran dire namo. Importante kumpleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutan mga problema para mas among hisabtan. Nindot sad unta og makibaw mig taga-asa mo para kibaw mi og asa nagyong dapitan na abot ang tingog. Tingog lang ni Attorney Elaine Bathan og ni Dr. Rene Obra kung mga medical inyong mga pangutana no. Kay nagud ko istorya ninyo. Katoanan kayo. Ako ang kuya naa sa Perth, Australia. Unya naa siya'y na-meet nga una abi niya pagpagad, uy, taga-Philippines man ko. So nagtagalog sila. Dayon siya ga, taga saan ka? Pag-ingon, Cebu. Bisaya sila. Pag-ingon nga, asa man sa Cebu. Iyang ingon, Mandawi, uy, taga Mandawi pud siya. Sus, anak kagamay kalibutan, ha? Guys, karon kay siya nga, unsa day mong apelido? Sir, yang gipotan akong kuya, siya nga, Noel Bathan ko, siya, ang gingon mong akong kuya, nga Kanduman. Pero ang tinuod, di ba, niyon ko ninyo, sa mga nagsubaybay sa itong programa nga taga-Giso gyud ko. Mandawi gihapon na, Giso ko nagdako. Unya na malhin lang Miss Kanduman pagka-graduate na nakog college. No, nagpatukod naglaing balay akong mamigdadi. Pero lumad gyud bing taga-Giso. So kibaw gyud na tanang tao nga mga lumad gyud taga Mandawi, ang mga term sa mga dan, Highway Seno, Iskina Bathan Press, mao gyud na amua. Unya ning ana to ang babay nga kanang, Bathan, naamang ko'y kanang kaila taga Bathan, Giso na siya, dool sa Highway Seno. So, na akong kuya uy lumad ning taga Mandawi. Sumutog ipangutanan niya, unsa day mong apelido, Ma'am Sanchez.
Perez, dili Sanchez, Perez, no? So, ini siya nga, kisa man imuhang kaila siya, si Attorney Elaine Bathan, kay ngano, suking tigpaminaw, guys, sa ato ang programa. Muna, kani nga episode is dedicated to you, Ma'am Lydia Perez, nga naa sa Perth, Australia, ug sa iyahang inahan, no? Nga naa siguro diri sa Cebu, kay nagningkamot gito sa Ma'am Lydia, nga makapadain taon pod og kwarta para sa tambal kuno siyahang mama. So, Ma'am Lydia, wa man lang ganita magkita, no? Pero nalipay ko nga nagkakita mo sa akong igsuon, wa damha, no? Nag-cross inyong path. Pero dinha gyud nato makita, no, mga sukintig paminaw nga kanang gamay ra gyud ang kalibutan. Unya, importante gyud, no, nga ang ato ang kaayo sa kasing-kasing nga atong ipakita sa atong isigkataw, no? Mag-abot liman lang kag kalayo na anang Australia, ang lumad nga mga taga Mandawi, nag-abot pag yun dito. Pastilan. Ma'am Lydia Perez, ug ang imong pamilya, dinha sa Perth, ug diri sa Mandawi, diri sa Cebu, mabuhi mo. God bless you, no? Og, guys, ang ang letter sender karong adlaw si Paul, punto legal ni taga Naga City, agoy konsihal Elmer Lapitan, ug ako ang close gud kayong amiga Attorney Bap Lapitan. Kumusta muntanan din ha sa Naga kanilang Dagitab Festival Pasko baya mo gunay kanang gipaabot na to kay kanang ilang boardwalk pag kanindot inig pasiga na ana karon panahon sa Pasko, guys. Okay, punto legal kay kayang gisuwat kabahin man ni sa yuta sa iyahang papa, yuta naman sa katong motor sa iyahang papa, naman to gikuhang motor ang iyahang papa, unya nasa ni mga utang nga mo gani nakadagobot ang kaning ilahang motor kay mo man ni nagsugod kaayon hatag nila dakong kahasol so mo ni no kay nagkaram na gid kong utang siyang papa. So una niyang pangutana, wa man sila kabaw kuno nga ingon ana di ay ang paagi kung mahimo kang co-maker. Unya, dili makabayad ang nagkuha sa motor. Husto ba di ay ni ilang gibuhat nga ako maoy gisamok nila tungod kay dili na ma-reach out ang akong papa. Okay. Kani man kung mangutang ta, ang kaning atong giutangan, of course, maniguro pud ni guys nga mabayran. Usahay ang ilahang paniguro kalain-lain garantiya sa yuta baron or kanang ang motor mismo or mangita asad sila kanang gitawag nga guarantor or co-maker. Ang kanang co-maker wa na siya labot sa utang pero siya'y ni pasalig nga pahuwaman ni siya diri kay ug di na siya makabayad ako'y mubayad. So ang pasabot ana nga kung nipirma ka di gani siya makabayad katong principal nga nangutang pwede kang masinglan nga ikay pabayron sa iyang utang. Moogid na ipasabot sa co-maker class niya. Medyo taod-taod naman nino nga wala ta kakuha nakadawat og suwat suliran kabahin sa co-maker pero kung nagsubaybay gyud mo sa ato ang programa muingon baya gyud ko ninyo nga ayaw mo patakag pirma og dokumento nga tan-aw ninyo duha-duha mo tubay-tuba kaduha-duha ta ayaw gyud labaw nagwa mo kasabot unsay but pasabot ana sabtag gyud ninyo unsay legal effect unsay consequence anang inyong gipirmahan because aning butang aning kahimtanga Sir Paul kung wa man gani ka ilara pwersaha tiuni para pagpirma ana sakto kas pangisip valid gyud tong dokumento ha, no? Pwede gyud ikay gukdon o paninglon. Kay valid man ka nga co-maker. Ikaduhang pangutana, matud pa sa akong amigo, kung dili gyud kuno makit-an ang akong amahan, ako kuno'y mapriso. Pwede bago di ay ni, nga mapriso kuno siya, makapapriso ba di ay kuno to, no? Nga wa man ko'y atraso nila. Inaway, sayop po ding imong migo, abogado ni imong migo, o nag-inabogado, nag-expert, way mapriso po sa utang, no? Pero pwede kang makiha civilly para bayran ang utang. Pero nung kapog mapriso ka, wa man ka nangilad. Wa man kay sak. Kipaw ba di ka di makabayad imong papa man po na nimo. Nara po'y limitasyon, guys.
kung asa ra pud sila taman makagukod ug makapaningil nimo, di kanila pwede pud nga ipapriso. Kana sure ko ana guys. Ay to ato imong migo. Migo, ay takagtambag yan. Migo kay samot man ni sana kakulbaan spol. Kamug yun. Ikatulong pangutana, tungod aning nahitabo karon, maapektuhan na ba ang akong record ani? Ug kung ako sad ug maoy mo kuha og motor, o mo apply sa uban nga mga loan, naa ba ka ko'y bad record dito? Okay. Kani, kung ikiha man gani ka, civil ra gyud ni. No? So, di gyud ka mapriso ani, ug di man gani ka mo bayad, usahay na idakong chance pod nga basin, ma-sheriff, no? Mag-attach og mga properties nimo, ako pa nimo husayon na lang na nimo. As to mga loan, of course, kung mag-CI manggod na. So, makita gyud pod ang imuhang credit line performance. Kung mayo ba ka mo bayad og utang, kay kaning mga bangko, mga lending, kanang mga ingon ana, na manggod na sad sila network ba? Mag-inilhanay sila nga, uy, kani ba nani, kanang utang ni mo ning tawhan na mangin ana ba? Kay, syempre, labi na ka na mga dagko na nga mga kumpanya, magpautang gani na sila, mag-CI man pud na sila, mag-investigation man pud na sila. Kay di pud sila kapatakag pautang ninyo, no? Ikaupat o katapusang pangutana na ay laing giutangan ng akong papa sa trabahoan. Og nang hulga ni nga ipahunting nila sa papa. Pwede ba nako silang ipablatter? I think you should blatter them, no? Kay murang naana pud sila bati nga huna-huna or tinguha simbako. Kay pasabot mangud anang hunting patio, no? Pangitaon para patyon ay delikado po na simbakog maunsa imong papa makaduda pud ta nga basin sila po'y nagpahipos imuhang papa pero ako aasam di paasa man taong kapag atago no maangin man imong mga anak nimo pa or mo file kog restraining order. I think dili pa ka-file og restraining order. I think pwede ka makapablatter siguro no emotions ba kay kaning apiki pod siguro og kwarta niya kato siguro agig pagsalig no o pagtuo nga may nalang matubo-tubuan gamay ang hinaguan namasin nanyamat pa nang hinaot pa mao siguro pod unya karong naglisod pod siguro sila of course masuko ka kisam say di masuko uy ug di ka mabayran nya kibaw kang di nakakapaningil no masuko man gani kang wa pa kabayre nya naara din ha unya gilabay-labayan lang ka muraragwa kana pa bang wa na gani mo hikita. So maybe no kanang emotions lang pud na nya. Maybe imo lang pud tanong og storya nga ay lang pambahad kay ako pod naangin pud ko sa akong papa. Ato lang tong pangitaon nya atong paninglon atong pabayron. Pero ikaw papa, si Paul, taga-asa ka ma og asa ka man, no? Ang imong anak in town imong giangin sa imong problema ngano pud kahang wa pud kabayad, no? Ay may pang magpakita ka kay para masulbad ug atubangon nimo ang imong problema. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot untangan ng minakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran. Maayong adlaw. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lael, 50 anyos. Minyo og may duha ka anak. Taga syudad sa Sugbo. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati nga gout nga wa na ko kasabot sa grabeng kasakit niini. Aron yung isabtan, sugdon ko sa dihang sagunson na ang pagsakit. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Mang, manamong meeting. Anhaon na tika. Sige kay, gani haraman sa kong nahuman sa akong trabaho. Pero ni ako karon sa supermarket. Arean na lang ko, diri ko kuha apang. Nganong naaman sa kadiha? Nagunsa man ka? Ay alangan mag-unsa day ko din he, ng grocery good pang. Wa na lang gud ka makahuwat na ako. Aron kitang duha magkuyog og grocery diha. Usik man king oras good uy. Isa magpaabot ko nimo nga wa ko'y gibuhat. Jesus, ngano man di ay gud. Nagpaabot lagod unta ka na ako. Wa gani ka magpahibaw daan nga muanha ka. Hala ha, big deal kay nimo Layla, nga naari ko ha. Ikalain gyud nimo. May naglaag-laag ko oy. Mungkoy daot ang gibuhat diri ng grocery raman ko. Oh, wata kay baw. Sige na. Anhaon na tika. Ngano bang init bang kay kag-o?
Basta pag adto na ko sa grocery nga wa ko makapahibaw nimo ikasuko nimo. Ano naman ka? Kabantay ba ako nimo ay? Kanunay na lang init ng imong Sa puto na kay ka. Ano naman ka? Ay. Oh. Alay? Ngano ka? Sus, sa paa sa dani nila sige busina oy. Kay baong napagngan ta. Kadiyot gani pe. Kadiyot lang kaayo, napagngan me. Pasensya kaayo, napagngan jud me. Uy, Nga naman to pang. asig saba mang sakit niya akong tiil. Pati sakit na itunom sa clutch. Unsa? May sakit na sad. Init na kayo akong offer mi. Dali na kong masuko. Mapiktuhan na ang akong asawa. Tungod kini sa kasakit nga akong bation sa tiil. Kini yung kumagko nga bahin ang perteng sakita. Hangtod na nga mo balin-balhin ang kasakit sa may bahin sa akong tiil. Muhubag kini og mamuwa og maayo. Ug bisang gamayng tandog, grabe kasakit yun. Naay higayon nga mapagdan ko sa sakyanan samtang mag-drive ko kay mabuhian man nako ang clutch tungod sa kasakit itama ka. Unya, Uy, kuya, wagod, Brad. May gani kay wa mo madisgrasya. mao lagi brad. May gani kay hiner akong dagan nga medyo traffic nga naka-break ang nagsunod damo. Perting busin na oy. Kining, Brad, ako pa nimo, no? Ipa-check up na lang na ay. Kabanter ba ko nimo? Sige kag inom og pain reliever. Silicosib. Mora man ay imong imnon pirme. Isog ra ba na? Makadaot ba nasatay og kidney? Lagi brad. Taon-taon na ba ko sig inom ana? Kada sakit akong imnan kay di madaoy. Di ko ka duty permi og di na ko imnan. Brad, kining ako tambag lang nimo, no? Pa-check up na lang yun. Aron nga mahatagan kag mayong tambal para ana. O ma-advisean kag unsay bawal nimong pagkaon. Ako bitaw naman ko ana. Nagpa-check up ang yun ko. Aw, di na lang ko pa check up na eh. Sultihin na lang ko kung sa itambal ni mo, be. Mao na li akong sundon. Uy, nausa ka? Maayo gid lang ikaw mismo magpa-check up. Kaya ron nga may bawaan ko noon say kanang unsa na status ang imong gibati nga matud pa nimo gout. Ikaw na siya nagbuot-buot og sulti ana. Pero ang basin tuod, no? Pero mo lagi mas maayo gyud nga magpa-check up gyud ka. Good morning, Dok. Ani anang result sa laboratory test na ko, Dok. Good morning. Kadto man ning uric acid blood test, no? Yes, Dok. Alright. Ato ning gihimo ang uric acid blood test kay this is the primary blood test for diagnosing gout, which measures the level of uric acids in the blood. So ako nakita dire kay naanak ka sa high level of uric acid, which is 6 mg/dl na. Unsay but ipasabot ana, Dok? Ang high levels of uric acid, known as hyperuricemia, it can cause to crystallize and lead to gout. Sa imong case, grabe na kataas ang imong uric acid. Resitahan ti ka og tambal ani sir, ha? Febusustat. Take this for 3 months straight, once a day. 3 months, Dok. Yes. After 3 months, balik ka din ako, sir, ha? Kung unsay resulta. Kung kinahanglan pa bang i-continue until 6 months or more. Ha? Nabalaka ko sa giingon sa doktor nga mo-take ko sa tambal nga iyang reseta nako para sa gout ko, no? Iyang ipainom nako for 3 months. Unya, after 3 months, follow-up check-up ko. Kung kinahanglan pa bang ipadayon until 6 months or more. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa akong naibawan, dili maayo nga magsigig inom og tambal, labi nag-isog na tambal, kay makadaot kini sa atay ug kidney. Nganong ni-recommend man ang doktor og ingon adto kadugay sa pag-inom sa maong tambal?
Ikadawang pangutana. Sukad nga ni inom ko sa maong tambal, wa man lagi mawa ang sakit. Nisamot mahinuon ang kasakit. Ikatulo ug katapusang pangutana. Sakto kahani nga tambal ang giresitas doktor? Para jud kahani sa gouty arthritis nga akong gibati. Palihog, tabagig tambagi ko, kini ang akong suliran, Lyle. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Anina sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional ug behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klase ang pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kay padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o direba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is sarman to no. Asa na to ako gikuan. Ang ato makuto nga pagtulunan karong adlaw is be ready for whatever negative things that might happen along the way. Mo na Murphy's law ha. Di kay moadto kag usa ka lugar ingon nga okay naman wa may problema. So be ready for whatever negative things, mga problema that you may encounter along the way and you have to prepare for it no. Kung ingon wala lagi problema lagi, abot lagi mo to problema. So well and good. Why problema? What about kung na problema? What about kung ng imong cellphone wa ma-charge? What about kung wala kay flashlight? What about kung wala kay payong or whatever? So mana nga atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw ha. Ang atong magtatampo karong adlaw si kinsa ra tong atong nabatigan na si Laili. Laili bay pagbasa ni or Liel? Laili siguro no? 50 years old, minyo ni siya, may duha ka mga anak. Ang iyang problema about ning gitawag na to gout, no? Or arthritis, no? Preparihan naman ni siya, no? So, unang pangutana ni Laili, no? Sa akong kaybaw, dili maayo ang magsigi og inom og tambal lagi, labi na og isog nga tambal kay makadaot kini sa atay og kidney. Nganong ni-recommend man ang doktor inom akong ingon ato kadugay sa pag-inom sa maong tambal? Well, ang doktor magod naay basihan kung unsa kadugaya ang pag-inom sa tambal, pila may dosage ug unsa man klaseng tambal depende sa sakit nga giatubang. Kining gitawag na to chronic problem, kinahanglan puning dugay puning tambalon ug taas pod nga dosage. Nakahibalo mi sa desired effects sa usa ka tambal, nakahibaw pod mi sa kanang ingon ta adverse effect or side effect sa mga tambal. So, ang attending doctor nimo naay rason ngano nga dugay-dugay og inom ang nimo sa tambal nga iyang gi-recommend. Daghan example, ako mga pasyente usay na maayo og 2 ka semana, usa ka buwan, napoy maayo og usa ka tuig, napoy dili maayo og 5 ka tuig. Nagani dili maayo og 10 ka tuig. So treatment doesn't always means cure. Ako malikon, ang pagtambal dili po pasabot nga ayuhon gyud. Doesn't always means cure. Although ang purpose gyud nga ma-cure gyud ka, maayo gyud. But it is a way to lessen sufferings and discomfort nga dili ka magantos, no? So naay mga tambal nga magpahupay lang sa kasakit, labi na kanang mga problema lagi nga lawom nga mga medical problem. So, kung malikon, naay rason tong imong attending doctor, nganong dugay gipainom nimo ang imong, of course, ang kidney magod mo ni siya mo musala, mo filter sa atong mga kuan, impurities dia sa atong ginakaon nga mada sa daloy sa dugo. So, kung ma-overload siya, posible po nga malfunction, no? Kaduhang pangutana, sukad nga nainom ko sa maong tambal, wa man lagi nawala ang sakit. Misamot man hinuon ka sakit. Mga lagi na dili maning ubang tambal parag sili nga muhang dayon. It will take time ug close monitoring kay mao man usas mga rason nga ang doktor mayo nga balik mo ma'am sunod buwan kay para nga ma-monitor na to kung sa may progress sa imong ginamo na alibyo ba. Kay kung wa mo alibyo, pwede magtasan ng dosage, pulihan ng tambal or ihunong ng tambal, no? Depende sa clinical impression or diagnosis sa imong attending doctor. So ayo pagtuo ngay naginom mo dayon sa tambal, mawa dayon ang mga negatibo nga ireklamo nimo sa imong lawas. Sunod nga pangutana, sakto ka ni nga tambal nga gresita sa doktor para gyud kaha ni gyud arthritis.
nga akong gibati. Posible nga arthritis, no? Para sa arthritis. Naamang og naa kay mga simptomas sa arthritis like joint pains, ang murag baga diha sa imong mga joints, lisod kag lihok, nya mamulada, mo swell, nya mausab ang porma sa imong joints, posible na siya layli nga naa kay deposition of uric acid, na unsa man ning uric acid, posible na siya mga gout ana. Aning uric acid normal body waste na siya nga mo produce kung ang chemical nga purine ma-breakdown. So kining purine naturally occurring ni sa atong lawas. Ug positive ni sa mga pagkaon like mga organ nga mga sudan. Ang laman sa tiyan ba, masyai, mga unsa man diha lamir ba kay no. Shellfish, katong mga scallops, mga tuna, mga codfish na siya taas og kanang contents aning gitawag nato og uric acid, no. Shellfish na ana siya. So mao na nga mahitabo. So ang kinibagong uric acid wala na siya og mga kristal nga mga monosodium nga mo deposit ya sa mga joints. Mo na nga musakit kay mo tusok-tusok man eh. Yang imong dugo taas og uric acid, gitawag din namo sa pinulungan sa mga doktor at sa hyperuricemia, mo result ni siya og arthritis. Ning kamot ng pag speaker nimo layli ha. Ang treatment ani is more on dietary restrictions, avoid mga tag-as nga mga katong gipaingon nako nga mga pagkaon. Nya kay mo lose ka og weight na. Kinahanglan ang tambal ani coconut water. Nindot na siya. Kani mga ginger mao na nindot na siya nga high fiber food, no? Like bananas and citrus, green tea. Pwede na siya. Tag-asa nimo ang water intake, mga 8 glasses per day. Mao na usa sa pamagi nga ang bawasan ang uric acid diha sa atong lawas kay makakos niya sa tinuod og sakit sa tuhod sa mga joints nga gitawag nato og gouty arthritis, no, or gout. Sunod nga pangutana, wow naman to yung katapos ang pangutana, no, papalihog tabang yung tambagi ko. So muna ako ikatambag nimo layli, no, kung wa na ramang wa man nimo gibutang pud ang imong address, no, mas maaygo og magpa laboratory workup ka para makabalot lang kung sa kataas ang imong uric acid. Kay kung wa ka mo laboratory workup, haka-haka lang, dili gid sa confirmatory. Akong balikon, ang mga simptoma aning taas kag uric acid, masakit ang imong mga joints, nya mausab ang porma, murag mamuwa, mamaga, nya siyempre maglisod kag lihok, murag mo mukaging kay naglihok kay sakit man. Nya avoid ka atong gipaingon nako nga mga pagkaon nga taas kayo uric acid content, na kay magkadaghan ang imong uric acid sa joints, magka-develop ka gouty arthritis. Naanay mga tambal, na? Naanay mga tambal gawa sa mga dietary restrictions, naanay mga allopurinol, naanay daghang mga tambal ani, na mga non-steroid anti-inflammatory tambal. Corticosteroids pwede sad. Alright? So once again, Layli, hinaut nakasabot ka sa kung speaker nimo ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon niyong pagpaminaw sa atong programa with my partner Atty. Eileen Batan. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tatakarman. Daghang salamat ug maayo. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Eileen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ko ninyo si pangan nga Lizal. Hingkod ang pangidaron, may ka-live-in ug may duhami ka anak. Taga diri sa south nga bahin sa Cebu. Unto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kahimtang namo sa akong kaipon. Ninyo manggod ni siya, apan dugay na silang buwag sa iyang asawa. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Oh, unsa man ka diha? Wawali ka mag-ilis. Sige na. Malit ka na sa inyong reunion. Ihaton di kag motor. Ay, di na lang kumataman ni ay. Oh, nga naman na. Basta, nausab akong huna-huna. Uy, nunsa ka, uy. Lagot ko sa sana ko ka-classmate. Naisgutan ko nila sa GC na mo para reunion ba?
Nga, naminyo ko no ko, pero dili pa kasado. Ha? Nakasiguro, manggit ko, nga daghang mangutana na ako kung nganong wapat na makasal. Anya, nakakita ba sila sa akong Facebook nga may duha na ko ka mga anak. Kapoy tubag eh. Lisel, Mani, kanusam di ka magpakasal? Huh? Unya, unsa may gitubag ni Manny? Da, makasapot na sa mani mo eh. Murag hapoy tubag. Oh, unsaon, minyo manggod ka na siya. Bisag dugay na nga nagbuwag mo ba? Di pa day pwede nga makasal mi. Nga 20 ka tuig na biya silang nagbuwag. Ah, di man siguro. Gawas kon magpaanal siya sa ilang kasal. Mahal man sabgod nang magpaanol eh. Samantay igas tong maningan. Unsa ragoy trabaho ana. Nya, may duha pa gid mi ka mga anak nga nag-eskwela na. Pero asa na ka anong asawa niya, no? Usapan na ma. Bisan kung magpaanol pa sila ma, wa man sa may mahibaw kung asa nang iyang asawa ron. Ah, siya rosad gugo kay Baos Manny ni anak, kunain niyang asawa. Mama pa. Dugay na gay silang buwag. Ganong manghilabot pa man siya kung hain na rong asawa niya may mutang. Oh, di ay ba? Wa na din na sila hilabtan na di ay. Naamagyod sila yung mga kaila, ilang mga anak baron. Siya ro, wa mahibaw ga inang ilang inahan. Og makasulti sa ilang amahan. Ma, dugay na sab nga namin niya uglain ang iyang asawa. Oy, Ug sa katapusan namong nahibaw-an, tuwa man kuno sa layo nga lugar nga namin yung iyang asawa. Wa man kuno din his probinsya. oh, ngayon sao masabdi ay nila pagpaanol anak, nga wa masabdi ay mo mahibaw kung asa ang iyang asawa. Kaya nga naman di ay, makinahanglan pa demis iyang asawa. Hala, natural, oy. Kay sila mo ay magsabot nga magpaanol sila. Kay magpinirmahay, good na sila. Unsa? Murag pwede namang makasal gaw eh. Kay dugay naman silang nagbuwag siyang asawa. Ha? Murag na ibalao na nagaw. Nga kung naasa bisan 7 ka tuig nga nagkabuwag ang magtiayon, pwede na magpakasal pag-usap sa lain. Aw, pwede na day may makasal sa kung bagong kaipon ron. Sobra na sa 20 ka tuig nga nagkabuwag ang akong kaipon ug ang iyang asawa. Naminyo na sab kini og lain ug wa na may mahibaw kon asa ni karon kay sa layo na kini nagminyo. Bali, may tagsa-tagsa na gyud unta sila ka pamilya. Maong sa among bahin, ganahan na gyud unta ming magpakasal. Kay ron dili na kumurag perming hukman sa mga tao nga dili ni kasado. Ug usa pa, mga relihiyoso ang among pamilya. Ilabi na ang akong papa. Unya, Nagkasaop ng akong mga adlaw, Lisel. Ug sa tanan akong mga anak, ikaw na lang ang wa magkasal. pa, Dili ko gusto nga sa akong pagbiya, iyon ana paghihapon ang inyong kahimtang ni Manny. Nagpuyo-puyo nga way kasal. Dako ka nang sa Ginoo. Ug naapagyoy mo'y mga anak, way bendisyon ang inyong pagpuyo. unsaon man lagi namo anak pa, uy. Nga kasal pa manas mani siyang asawa sa una. Mauna diha. Kaysa kadaghang lalaki sa kalibutan, kung ngano sa minyo pamangyod ka. Papa, sad, uy. Hangtod ba day karon pa? Papagid ka magkadawat ni Manny. May mahimo pa bagod ko, hanaan naman. May mga anak naman gani mo. Pero dili unta ka magkaproblema usama ni Ana kung sa usa ka ulitaw ka nakiglambigit. Pa, kung pagpakasal ang Lisel, nahibaw jud ka kung unsa kadako akong tinguha nga pakaslan ka. Pero unsaon taman gud nga nakasal man ko sa sayop ka tao. Okay raman ta dili ba? Wa pa ta problema sa atong panag-ipon. Malipayon man ta og magkasinaabot man sad ta. naluoy manggut kong papa ko. Siyempre, iyas ang kauwawan ang nahitabo na ako baya. Ilabi na kay permisyang naa sa simbahan. Kauwawan lagi kuno sa among pamilya. Pwede ba kahata makasal sa huwis na? Sa huwis na lang kahata magpakasal. Pwede ka? Oh, pwede kayo nag-uy. Ay,
Gusto na ituod. Sa huwis mo pakasal o baka sa mayor? Ha? Pwede sa mayor gaw? Pwede mo gud mo kasal ang mayor god. Sa mayor na lang gaw. Kay atong hayuon ba? Gayo o di na butaran? Kasal sa simbahan ang akong gihandom ni mo, Lisel. Pa, Usa may bendisyon anang naa sa uwis. Ang kasal sa simbahan ang importante. naglibog na gyud mi kunong saon nga makasal na mi sa akong kaipon karon. Kay mo gusto sa kumaha ginikanan nga makasal na mi. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, 20 ka tuig na kapin nga nagbuwag ang akong kaipon ug ang iyang asawa. Pwede na pa ming makasal bisan o dili na mi mo agi og annulment kay dugay naman silang nagbuwag. Ikaduhang pangutana, kung annulment ra gyud sulbad sa among problema, unsaon man namo nga wa naman mi mahibaw kung asa na karon ang iyang asawa. Pwede ra ba og dili ka pirma ang iyang asawa sa annulment? Ikatulong pangutana, pwede ra pa ming makasal sa huwis o sa mayor? Bisan og wa pa manol ang akong kaipon? Pwede ra ba nga mahangyo ang huwis o ang mayor, ana? Ikaupat og katapusan, gusto na gid sa ako mga ginikanan nga makasal ko sa akong kaipon karon. Kay doon na naman gud may duha ka anak. Unsa may among buhaton aron mahimong legal na gyud ang among panagtipon. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Lizelle. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, it's my voice, the voice of Attorney Elaine Bathan, ang inyong mapaminaw karong adlaw tungod abogada man ko, usa ko ka abogada, ako'y mutubag sa mga pangutanag, mga problema kabahin sa punto legal, any legal problems, any legal concern, Attorney Elaine to the rescue guys, ako'y mutubag ana. Pero o mga medical gani na kay juris doktor man ko, inig on board ni Dr. Rene Obra, matubag po ng inyong mga pangutana. Usahay gud magliso nagid abot ni Doc Obra kay kanang puro may busy ba. So usahay. Hopefully no we'll have find time nga mag-abot mi diri stasyon. But right now, ako lang sa kay punto legal man po ni atong pagahisgutan karong adlaw. And sa tanang mga ganahan mo padas ilahang suwat, pwede ninyo ipadas sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala or inyong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, inyong mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan ang inyong mga pangutana o mga problema. Ay namo pag duha-duha, ipadagyod dayon na ang inyuhang mga suwat suliran diri namo guys. And naalan jud tay gusto pud of course pasalamatan because kini ang Akong Suliran, ang ato ang pinalangga nga programa, one of the longest if not the longest running radio program in the country, gihatagan og pasidungog no sa as nakadawata og special award sa Best Drama Program sa Catholic Mass Media Awards sa National Level Competition. Diin gikan ang mga entries ha, Luzon, Visayas, Mindanao. Nadawat ni nato no dito pagka November 19, pero my gosh, salamat kaayo no for the special award as Best Drama Program no. Dili should lahi ba gining ato ang programa guys no, dili gud ni sayon ni mo pwedeng sayon so thank you so much sa tanan, of course with Dr. Rene Obra, kang Dr. Randolph Libres pa no, ang ako ang partner ato sa una, and of course ang ako ang taong gipulihan pero di gyud malabuan, Dr. Lourdes
Lourdes Libres Rosaroso. No, Tita Lourdes, I know you are smiling dinha sa langit ug sa kahitasan. Kay karon buhi gihapon ka, buhi gihapon ang imuhang programa. Tungod gyud pud ni sa ato ang mga sukintig paminaw. Tungod ni ninyo guys nga mahatagan mi og kadasig ug inspirasyon nga paninduton pa ang mga drama nga inyong mapaminaw, kaning mga relatable nga mga panghitabo, no? True to life nga nahitabo sa ato ang mga kinabuhi ug ang mga tambag, mga pagtulunan nga makaparealize nato nga kaya gid nato ang ato ang mga suliran ug mga problema. Suwiko Nunez Raymond, salamat kaayo. Nanay Karen Sotel Manayon, salamat. Cecil Semense, Marilyn D. Balili, Jose Ladion, Ma'am Rowena Kaime, thank you kaayo for the greeting. Ang akong amigo, no, dinha sa Bohol, Randy Fortuna, salamat. Kibaw ko sige mong paminaw dinha, no, sa Inabanga, Bohol. Flora Maranyo and Mel Aimee Aresco Rojo, Lita Amuroto, si Rain ug ang tanan nga mga ni-like ug ni-greet sa ako ang post. Thank you kaayo, no, for your greetings ug sa mga comments ninyo sa ato ang programa. Ma'am Testirol, Ma'am Aida, musiki remind no nga dapat on board dili biyaan. Si Jerry Pacaldo, thank you for the greetings ninyo. And ang ato ang letter sender karong adlaw. Tawgo na to sa pangalan nga si Lizel, taga South. Wa takibaw kay kadako sa Cebu, naa siya sa South Puyo. Wa niya gisulti, of course, ni promise mi nga atong respetaran ang mga wishes sa ato ang letter sender. Kung gusto itago ang pangan, atong taguon. Ug di gusto isulti taga-asa, of course, di bi musulti. Hingkod ang pangidaro ni Lizel na ay ka-live-in, duha ka anak, iyahang ka mga pangutana kay minyo maning iyang kaipon. Pero dugay na to silang buwag sa iyahang dugay na tong buwag sa iyahang asawa, no? Ganahan sa beatus man nga pakaslan siya pero saon tamang nakasalman sa lain, no? Sumurag gusto niya nga makontent lang sa sila mo nang siya pod ganahan sa siyang makasal. Of course, kinsa may babae hindi gusto mo paso down the aisle walking the white gown, no? Nga na dito ka teng teneng Uso pa ba na guys? Di naman no. Lain namang tukaron. Kanya-kanya naman. Kana namang mga uso. Unang pangutana, 20 ka tuig na kapin nga nagbuwag ang akong kaipon ug ang iyang asawa. Pwede ra ba mi makasal? Bisan og dili na moagi og annulment. Kay dugay naman silang magbuwag. Sorry, jud kaayo Lizel. Pero in as much as gusto ko nga makasal na ka, pero di man jud ko makatubag og aning imong pangutana. Kay maski pag 20, 30, 50, maski pag golden anniversary na sila, nga way kita-kita as long as wa na namatay ang katong iyahang asawa or wa na anal na aragihapon ang band sa kaminyoon, di gyud ka pwede makasal. The only legal way is magpaanal gyud ni si Manny kaning imong kaipon. Ikaduhang pangutana, kung annulment ra gyud sulbad sa among problema, that is correct. Unsaon man namo nga wa man mi mahibaw kung asa na karon ang iyang asawa. Pwede ra bagod nga dili ka pirmang iyang asawa sa annulment, pwede gyud kaayo, no? Ang ato lang last nga nahibaw-an nga address ang ato ang gamiton para mapadalhan siyag summons. Unya, total klaro man imong address ug di siya muto nga na may ways nga mapahibaw sa korte, no? Kundi man gani personal nga madawat, usahay pwede man na public and the like nga mudim ang korte nga okay na ni tablaranis na pahibaw ka makapadayon na ang kaso. So I hope nga sugdan na ninyo kay og di gud pud ni nato sugdan di sa gyud ni mahuman ang kaning iyang kasal, no, di gud pud maanal. Katulong pangutana, pwede ra ba mi makasal sa huwes or mayor bisan og wa pa mi maanal sa akong kaipon? Pwede ra ba mahangyo ang huwis or mauyor ana na day ug ilahan ng buhaton mga tangtang sila sa trabaho day? Dili gyud pwede Lizel. Maski paghangyoon nimo di gyud na mo sugot, sure gyud ko. Kay naalagi ka ng legal impediment nya wa man pud nay bisa, tabla ra man pud naswa, no? Maski pag kinsay mo kasal ninyo, tabla ra man swa ang inyuhang kaminyoon kay void man makiha pa noon mo bigami anang kalakiha. So pag file gyud, that's the only, like I said, that is the only legal way, no? Appeal pwede man na karon gani ligo na kayo na nga maanal mo kay wa na gyud hidungog,
No, muna gini now is the right time to file annulment. Ikaupat ug katapusang pangutana, gusto nagyod sa akong mga ginikanan nga makasal ko sa akong kaipon karon. Kay duna namang gud may duha ka anak. Unsa may among buhaton aron ma legal na gyud ning among panag-ipon, no? As to the child, I hope i-acknowledge na sa papa, no, nga nipirma sa likod nga portion sa birth certificate. Ang kaning inyong panag-ipon para mahimong legal. Kay but karon gani illegal gani ning inyong pag-ipon kay minyo mang laki, di ba pwede mag-ipon ang laki. Kibaw ko masigi abandonar na pero mauman. But you need to file for annulment, declaration of nullity of marriage. I think sakto og igna nagyoy sakto og igong basihan para mapaanal ang inyo ang kasal aning mani no sa iyang asawa tungod sa kataud-taud naman sila nga wa nagyud nagka makita or hibaw ig-asa na. Pero like I said, that is the only way. Sugdi lang na may mga abogado din ha sa South, sa Cebu nga dili pa gyud na daghang mga kaso din ha ug daket, so pwede gyud kaayo na ninyo ma-file, no? Na may mga muhiring din ha sa Toledo, RTC, I think naapod sa Oslo, no? So up to you gyud ug asa dapitan ninyo i-file ang annulment. I-file na ninyo kung asa mo nagpuyo, okay? So duol mo abogado para matabangan mo. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og